Sa atong Operation Tabang, personal na nagpadala og sulat sa atong programa. Ang guest nato kaniadto na si SK Chairman Shemaril Panerio. Ato kining paminawon. Dear Secretary Andanara, Maradyaw Karadyaw na adlaw kanimo. Kini di ay si Shemaril Bimbim Panerio, SK Chairwoman ng Barangay Luna. Kung imuha pang nadumduman, imuha kong na-interview para sa Bisaya Gyud para mag-share sa mga kalambuan sa amuang barangay. Pila ra lamang kaadlaw ang nilabay pagkauman sa ako ang interview, adunay ni duol sa ako nga nanay nga tagalain nga barangay. Siya si Nanay Dailita Galinato, 52 anyos nga nagpuyo sa Purok Cadena de Amor sa Barangay Taft, dire sa syudad sa Surigao. Siya adunay asawa nga 65 anyos nga adunay sakit nga pneumonia. O aduna pud siya isa ka anak nga may sakit pud sa dughan nga karon nag-working student. Si Nanay Dailita, Secretary, mamaligyaay ni siya og mga pagkaon sa una, sama sa budbud ug bibingka. Pero tungod sa COVID-19 pandemic, nawalan siya panginabuhi og siya naglisod na kaayo og pagsuportar sa maintenance sa iyang bana nga wala na pud magtrabaho pila na katuig tungod kay masakiton. Naglisod pa gyud sila og pagsustinar sa ilang pagkaon ug pang-adlaw-adlaw. Og adunay mga adlaw pod nga wa na sila gikaon og si tatay maglisod na og ginhawa kay wala nay ikatumar og tambal. Maunang maulaw na jud si Nanay Dailita na magbalik-balik sa DSWT og labi na sa iyang mga silingan nga mauna lang nagatabang kanina. Labi na sa pagbayad sa suga ug tubig. Ingon pagani ni Nanay Dailita, Sekretary, maulaw na jud siya nga mangayo og tabang. Pero desperado na jud siya, maong ihilak na lang niya ang tanan. Og kini ako adyod na saksihan, Sekretary. Murag kikumot ang ako ang kasing-kasing, kay grabe gyud ang hilak ni Nanay Dailita pagduol niya nako. Kay alas 12 pa daay sa udto, Sekretary, tuan na si Nanay nagahulat sa ako sa amuang barangay hall. Apan kapin alas 5 na nahuman ang amuang session sa barangay. Nasayra na ako sa amuang pag-istorya nga siya nanghulam ra og 20 pesos sa ihang silingan para makaistorya jud ko. O gipugngan gani daw siya sa iyahang anak kay ulaw daw kaayo. Dugay na di ay nga suki nga tagpaminaw si Nanay Dailita sa Bisaya Gyud, Secretary. Og sa una pa daw nga gusto kaniya nga makaistorya. Kaingon pa ni Nanay Dailita, iyaha jud kang idolo sa pagpanerbisyo. Pero wala daw siya kaugalingon cellphone ug wa po daw siya load. Kaingon pa niya mas iprioridad na lang niyang ilahang bugas kaysa magpa-load. Og ang iyaha lamang bata ang may cellphone sa ilahang pamilya. Sekretary, sa among pag-istorya, makita jud na ako ang iyahang kalipay nga iyaha jud kong nakaistorya kay kabalo siya nga ako ang mahimong tulay para iyaha kang maistorya ug mapaabot ang iyahang concern. Ikabalo siya ikaw may sinserong dughan sa pagpanerbisyo ug matabangan nimo ang kabos na parihan niya. Sekretary, personal na niadto ko sa ilahang balay para maghatag og pagkaon ug gamay nga kwarta para makita jud nako ang ilahang kahimtang o didto nako nasayran nga grabe gyud di ay ang ilahang kahimtang. Ang ilahang balay nagbaliko na ug sa ako ang pagtan-aw gamay na lang jud ang kulang, pwede na kini mag-collapse. Ni-share pod si Nanay nga basta mag-ulan, manlugo ang mga wati ug di sila kastulog, Sekretary. Ako adyo sa akong kaugalingon, gusto man ako nga mas matabangan ang ilahang pamilya. Apan ako dili pod adunahan. Gamay ra kaayo nga ako ang nahatag kanila. Ug ako, Sekretary, manghinaot nga sa ako ang pagpadala aning sulat matabangan nimo si Nanay Dailita ug ang iyahang pamilya. Kay nakita og na-feel jud na ako, Sekretary, nga dapat matabangan gyud sila. Sekretary, kung matabangan man nimo ang pamilya Galinato, sigurado ko
nadako jud na nga butang sa ilaha kay kini makapagpag-o jud sa ilahang kinabuhi nga dili ra lamang nila madumduman, dili ra lamang karon o ugma kundi hangtod sa ilahang lubnganan. Daghang salamat Secretary o God bless kanunay nimo sa imuhang pamilya ug staff. Nagtahod, Shemaril A. Panerio. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!